Good morning mga ka-inspiring. Karon kay nanasab ay kanang pahimangno ang Ginoo para kanato sa ato ang pagkinabuhi karong adlaw ug sa mga umaabot ng mga adlaw dirita sa Panultihon chapter 3 verses 1 to 4. Ingon diri, anak, ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo. Hinumdumi kanunay ang gipabuhat ko kanimo. Makahatag kanimog taas ug mauswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanimo. Ayaw gayud isalikway ang pagkabuutan ug pagkamatino manon. Ikwintas kini sa imong liog ug isulat sa imong kasing-kasing. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios ug ang tao ug makabaton kag maayong panabot. So, muna no. Dili gyud nato kalimtan ang mga gipangtudlo sa Ginoo nga dili sa Bible nga og dili pud ta kanang dili nato undangon ang ato ang pagkabuutan ana ug pagka matino manner or kanang obedience kay pinaagi man gud ni ana makita ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Mora to, God bless everyone.